Ibutang nato tama ang iglesia sa Romano Katolika. Nga diha kay Pedro gitukod ang ilahang iglesia. Akong pangutana mao kini. Kung si Pedro ang pundasyon sa ilahang iglesia, mangutana ko sa iglesia sa Romano Katolika. Nagsunod ba mo sa mga pagtulunan ni Apostol Pedro? Ingon nga inyong founder o ingon nga siya ang inyong patukuranan sa inyong iglesia. Aduna gayoy kalainan ang kinabuhi ni Pedro ug ang mga kinabuhi sa mga tao nga nahisakop sa iglesia sa Romano Katolika. Never kang makabasa diha sa Biblia may tungod sa kinabuhi ni Pedro nga si Pedro usa ka buluyagon na Kristohanon. Never kang nga makabasa diha sa Biblia may tungod kang Pedro nga si Pedro usa ka bisyoso nga tao. Usa ka palahubog, usa ka sugarol. Pero